hinahinay lang taaning dagan mga higala kay basi madasmag niya ta. So, makita ninyo akong naong mga higala pulos na abog. Muna giingon nga no pain, no gain, no sacrifice, no victory. Hello mga kahigalaan, mga kaigsuunan dinhi sa Saudi Arabia. So mga higala, ako ipakita sa inyo kung saan dalan diri sa akong side hanga akong gitrabahoan. Pag mag sandstorm, tanawan ninyo oh. Ayan oh. Wala namin makita oh. Tanawan ninyo oh. Na yung gitrabaho diha oh. Oh. Saan man namon ni pagtrabaho karon? Ha? Among sakyanan hinay kayong dagan pili dagan na mo. Korintar man gyapon eh. So ingani kaliso diri mga higala, so abroad pa mo. Nganong may abroad, nganong may enter. Mo na diha. Ang akong kauban nga si Balarads, seryoso kayo. Dili mo katawa. Seryoso kay Balarads, ay Balarads. So mo ni si mga higala. So, ang disyerto na nakaroon sa dalan, ha? Sao na lang naman, hinahinay lang taaning dagan mga higala kay basi madasmag niya ta. Di na nun ta kapag abot sa atong padulngan ani, basing lain ang atong padulngan ani. So, sige, mosoon sa mi aning mangiog nga dalan mga higala, hinahinay lang ta kay lisod na kayo. So, distansya, layo kaya mong distansya gikan sa lain nga sakyanan. Yan, so ingani ka nindot ang among lugar. So kung ang Pilipinas giulan mo og tubig, kami giulan pud mi direk abog. Ana kanindot diri mga higala oh. Kamo namo panugnaw mo diha kami. Giinitan sa mi sa mga abog oh. Sama ba kita na hinahinay lang ta sa among driver nga seryoso, dili mo katawa oh. Sige. Kanang likod anang kuan mga higala, mga building na. So wa kay makita oh. Asa na mga building na to diha nga makita oh. So makita ninyo akong naong mga higala pulos na abog. Pero saon taman isudlan man nato. Abroad pa. Tingani kining kinabuhi. So mga higala, tanang sakyanan diri naka-hazard nga kasugat namo mga higala, labi ng mga bus. So kana siya gusto kanang nagkan ni overtake, gusto na magpakamatay. Overtake ka diha nga wala kay makita ang kasugat. Uli nami sa amo ang kampo kay human nami sa among trabaho. So bisag adlong dako makita kag suga sa sakyanan. Alas 5 pa karon may higala pero mga sakyanan na ni mga suga. Para ano na siya, hazard na siya, hazard. Sige, overtake diha. Dagan ng mga higala, kung ano lang oh. G's na lang. Hala, grabe naman eh. Nagpabadlong na magmaayo ni hala, grabe naman eh. Slowly my friend. This is too much. Daw ko nun yung mga higala diri sa Jizan. Sa mga OFW nga nakaanhi sa Jizan, kamo maka-confirm gid mo nga ingon ani ang lugar diri sa Jizan. Experience po nga makaengga nga nagi mga lugar ngayon ani sa Saudi, no? Puros na lang abog. Pero okay lang basta takog sweldo. So mo ni siya mga higala. Ha? Nag-eyeglass lang ta ani kay mapuling ta. Sakit kay mata oy. Ano mang may-enter lagi pa diri sa Saudi lagi. Kadaghan man tay laing lugar. Ano sa Saudi pa man yung taon? Sige lang. Tako ko pagsweldo. Mo na giingon nga no pain, no gain. No sacrifice, no victory. Tinuod pa ka. Tinuod mo siguro suga sa angin oy.
ka lamang taghangit pero namin kauban nga abog. Kahoy kog abog ka. Nabuksog na pus abog ni mga higala. So naraw muna ang kuan, muna siya ang muang kampo. So kapit na ko sa akong kwarto mga higala. Kwarto mga higala. Bastos nga numero. So mga higala. So karon alas 6:30 na. So kuya kang alas 6:30 diri mga higala kay landag pa kayo. Buhat diri mga higala pag sunstorm dala sunglass ug di magbunit mi. So musulod sa ta kay manihapon na ta. Oras na tayong kaon.